Dapat ang kalipay na sentro sa Ginoo. Dili sa mga bag-o nga nadawat. Ay sambingay. Ang gugma sa Dios hingpit. Ang gugma sa Dios tiunay. Bisag unsa ka kapasaway, unsa ka kabuluyagon, nagpaabot gyud siya nato. In fact, mao na karong adlaw, ikasiyam ka adlaw nato pagtukaw naa na siya. Mga igsoon, importante kaayo na. Sa ato ang salmo nindot kaayo. Kung sa itong atong salmo gani, tubag ato. Awiton ko kanunay ang akong kaayo sa Ginoo. Makaawit yung kas kanunay. Ang ato ang ebanghelyo sa gihisgutan, awit ni Zacarias. Balumane. Piyong nagsugod Awit ni Zacarias, daygunta ang Ginoo, ang Dios sa Israel, puno sa kalipay. Kinahanglan ang atong kalipay nag-awas-awas. Dili kay tungod nag-awas-awas ang atong lamisa karong gabi. Bahalag ko'y unod imong lamisa, magmalipayon kita. Kay labing importante ang Ginoo. Dapat ang kalipay na sentro sa Ginoo. Dili sa mga bag-o nga nadawat. Ang atong kalipay, kung wa masentro dapat sa Ginoo yun. Kay kining kalipay nga naa nato, bisan yano ang kalipay kanindot yun. Timos nga kalipay. Kay kanang kalipay nga naa nato sa kalibutan, kana bitaw kalipay pinaagi sa mga butang-butang. Nindot, makatabang, importante. That is a tool for us to go on sa kalibutan. Importante man na siya. Pero inumduman nato nga ang naghatag ni ining tanan, ang tuburan gayon sa tanang grasya. Mao nga itong manunupos, ang Emmanuel nga maoy gasa, alang ka na to. Kaya ang kalipay dili sa mga butang-butang. Dili sa madawat. Again, ako ginabalik, no? Ang kalipay nagsukad sa paghatag. Dili ang pagdawat. Ang kalipay nagsukad ang tinud-anay sama kang Kristo nga gihalad niya ang iyang kaugalingon alang sa atong kaluwasan. Mao ginay pinaka-core meaning. Niari si Kristo sa Pasko haron kitang tanan iyang luwason. Dili ingon mo arito sa Pasko o kita mangayo og pinaskuhan. Si Kristo bisan og lisod tumanon. Bisan sa pagpanganak niya sa pasungan, walay mudawat. Bisan og ang iyang pag-anhi sa kalibutan, wa siya ablihi sa mga pultahan. Apan wala mausab ang iyang una-una. Wala siya nagreklamo sa Ginoo. Pagpanganak niya hangtod sa katapusan for 33 years nga pagsakripisyo o pagpangalagad sa kalibutan. Ang katapusan niya nahanok sa krus. All day, all year round, all 33 years full of sacrifices. Kita, kumusta ka? Maunay tinuod nga gugma. Puno sa sakripisyo, pag-antos, paghalad sa kaugalingon. Ang igsoon,
Atong aninawon na atong kaugalingon karon. Asa ka? Ug unsa imong gibuhat dinhi sa kalibutan. Nagpuyo ba ta sa atong misyon nga puno sa guma? O basin wala ta katugkad nganong di ay di ata sa kalibutan. Hinaot ning diwa sa Pasko, magsugod sa pamilya ang gugma. Basin na ay mga igsuon ninyo, wa ninyong tagda. Wa kakapasaylo hangtod karon, duha-duha gyapon ko di lang yun mada, di yun mada. Dugdong ko na kuno imong agtang. Sige kag simba, gahi gyapon kay kag bag-ang. Pasayloan na siya. Gugma. Balusig gugma ang nadawat natong gugma. Dili kalagon, kaligod-god, ug pagdumot. Imong garbo nga taas kaayo, pwede hilisa na. Tangtanga na ng garbo, kay baunay mo priso sa imong tibuok kinabuhi ug tanlag. Maunay mo gapos sa imong una-una o kasing-kasing. Di ka makaangkon sa kalipay nga giandam sa Dios kanimo. So tanan nga mga daghan kay tag mga kabalaka. Daghan kay tag mga concerns sa kinabuhi. Let us bring that pusta na sa regalo kana mo igasa nimo sa Dios. Offer it to God. Ay sa